Kining naa sa plaza manggod. Kining ato ang gibuhat sa plaza, kasi may ang uban na nagbinuang ta. Kining ato at tinuod gyud ang ato. Ang ato ang ginahimo manggod din ginatanggalan tug maskara kini mga ngilid nga nagbitbit og Biblia ba. So daghan ka nagbitbit og Biblia nga pagka masig pangatakis pagtuong Katolika. Kanya pagka kining atong migo pag ulang gyud daghan na sige pagyawit eh. Propeta siya, magpalansan daw kuno siya, nya pagkauman sumato, Armageddon pulong sa Dios, siya na po si Amos, ang foto sa tinuod ani. Diba? So ako duda ko. Mo nang usahay makaingon ko nga kini mga dili Katoliko, ambulansa na may kulang. Ngano ambulansa na may kulang, puro imagination. Tanaw ko. Nagsuroy-suroy sa Davao niya niingon pagyud siya nga ang Dios to kuno nagsuong Amos nga moanhig Davao aron tawag ana managna. Sus Ginoo ko yung taon, asa mang taon sa bokabularyo sa Biblia na. Di, ikaw nyari ka. as pilang yung Ginoo ko Anong nung nyari muli. ka diri? O, nyari ko diri kay para pamot lang nagsungay ng mga mga mangingilad. Aron mo so. Nga naman makainom ako mangingilad. Mangingilad in the sense mga nagamit og Biblia, daghang Katolikong gipang ilad. Ilabi na kato mga Katoliko, nga tawag anang huyang intang kas pagtuo. Mga Katoliko bagaway hanaw ba? Sa pagtuga dali lang mailad diining maong gitawag og mga tawhana. So karon, ganong dali man mailan, tanawag ka bitbit og Biblia. Ang mga Katoliko tungod sa Templo sa Iglesia Katolika Apostolika Romana may tungod sa balaang kasulatan, tungod sa iyang pagtuluran, mga Katoliko mahigugmaon kay mo bitbit sa Biblia. Mahigugmaon kay mo ba sa Biblia nya pagkaman tan-awan ni maong mga anak spitid. Diba? Gigamit ang pulong sa Diyos aron atakihon ang mga karnero na naa sa turil ni Kristo kung ano mga tawhana. Nag-angkon-angkon kung dili propeta sugo sa Diyos takkan kayo. Wa ni tawag ini sa nakalainan nila Manalo eh. Si Manalo ni angkong anghel. Si Ellen G. White ni angkong propeta, kini pud angkong pong propeta. Basta naghanap gitawag og mangangkon. Pero unsa man? Kumusta man? Mga ba ni mga tawhana ang tinuod? Kaya kung kini mga tawhana pa ang naas kamatuoran, dapat ang pundo ka rin na ana. Silang delikado, Ricardo Dalisay na pwede na ambulansya na lang ganyan kulang anong yati ni. Ambulansya na kulang ani. Ha? Kasulti gani. Nga naman, ana. San Mateo Kapitulo 24, versikulo 4 hangtod 5 ug 24. Ingon pa na yun ng Kristo, bantay mo. Kaysa ulahing mga adlaw na ay mga minik ang mga propeta mutunga sa inyong taliwala. Kini si Mr. Rudy, nga tawag ini ingon pa niya nga propeta daw kuno siya, muranig uhong ba? Tungod sa limpak, dibuto lang kalit sa Davao. Nga pagkauman ingon siya, propeta daw kuno siya, unsay basis? Ang base niya, abin niya unsay gisot niya kanina, katong gibasa niyang 1 Korinto nga niingon siya, sa huna lang daw niya, propeta na siya, tan-awara. Jesus Ginoo ko yung taon, maluoy. Kaluy ipon yung taon na, mga higalag, mga igsuon, actually namin pisto niya diya sa kilid, kanang naingon sa propeta nga sugo daw sa Dios, dili man na siya kay panginabuhi magina niya at nang respetuhon, pero di po ta pailan. Oy, grabe. Yaga-yaga man ang tawag anang mo ato ta dito kabalo gid nga di na propeta kay iyang una-una propeta siya. Nya pagka may mapailan ta is Ginoo ko. Ay na. Ay sa diloy na ako'y basis. Ang akong basis Saint Matthew chapter 24 verse 4 to 5 and 24 25. Ang gingon na ginawa sa Kristo, bantay mo kina emanungha nga mga mini nga propeta. Kini mini ini. Mini ini. O di mo sa kami nga una mang simbahan Katoliko ulahi man ka. Ang gingon nga mga mini ka mo ani kato na ulahi. Ikaw may na ulahi so ikaw ang mini. Di ba? So mini ini. So bauti pasabot kining gitawag og bawang mga tawhana ginagamit ang balaang kasulatan aron pagpangilad sa mga Katoliko nga huyang sa pagtuo. Muna pantay mo. O niya ang pinakatawag ang pinakakusog pagin niya kay gigamit pagin isa sa balaang kasulatan nga okay. Si Amos na kuno managnat para makabaton daw tinapay. So implied nga niingon siya para makakwarta siya o makakaon. Propeta na. Okay na lang, bahalag mangayo kay pagkaon ay lang pinagna. Nga naman, maluoy pagkas makalag sa Katoliko. Apil po na imong kalag, kaluy ipon. Uy, grabe. Dili mong tinapay nga pa na kumbot pasabot. Amot pa sa makakwarta ka ba? Ana ba, ana? Wala man na sa inyo, naman na simbahan Katoliko. Okay, kadang di mo matinapay sa Kristo, daan na simbahan Katoliko, di asbisa. Kaya sa inyo, ang mumisa sa inyo. Sige ra mo maglamisa si pangayo sa mga Katoliko niya pagkahuman inyong ilaron. Di ba? So kana
Wala bantay-bantay tay. Nato siya ang pandesal. Bantay ta kay pasimun ani magbitbit og Biblia, tanawa ka bitbit og Biblia. Pagkauman atakihon ang tag-iya ni anang mga Biblia. Ang gusto na ko makikibati ta siya. Debate, may kaminaw. Wala ko na ko. Mga kaigsoon, salamat sa inyong pagpaminaw ha. Inamin ninyo na ay propeta Dris Davao. Dili ta No, Martis. No, Martis. Sige. Danay ani ha. Nawara. So, karon gitawag og mga payusa, mga hayop og debate. Dili pala ganina sa informal ko, hindi nagkamaminaw. Much more og debate gyud aktual, di ba? Na mga pangutana dito, dili mo tunong stubag. Ganina ang tawag anang iyang giingon nga Armageddon daw pulong sa Dios. Kipangitaag mabasa daghana sa giabtan abot og San Juan 1:1. So, tarong ba na? Di ba? Ang gipangita katong iyang giingon nga ang tawag ang Armageddon pulong sa Dios niabot ang San Juan 1:1. Sa sinugdan mo ang pulong kauban sa Dios ug ang pulong Dios. Di ba balingan? Di ba? Oh, ang giingon diya sa balang kasulatan 1 Pedro kapitulo 3 bersikulo 15 adang kamo tubag pero dapat ka nang tubag nga logical ba? Illogical man ang imo kay out of context or out of topic man ang imong gihatag nga tawag ini nga issue. Diba? Gihatag ka pan ba? Gihatag nga. O, tanawa, pasingunan na, ako'y kaatbang, lahi ang giatubang. So, anak. So, manang bantay ta. Gabit-bit o pala ang kasulatan, nag-ila og pulong sa Diyos sa Biblia, pero magtuo sa responsable nagpagawas alang Biblia, di balik nga. Diba? Imposible man nga kanang Biblia, kanang iyang gibit-bit. Imposible man ako nagparasyon, naglikag langit pa dong kalibutan, naagi na proseso anong naay Biblia. Diba? Pamutan-ana sila, asa lagi ka nilang Biblia. Lingon na sila pinulo sa puntubag, gipalit tamo ito sa bookstore. Pero ang tinuod, nakabaton ba na Biblia ning mao mga tawaana aron gamito ng pagpangilad kung wala ang simbahan Katolika? Diba? Oh, karon, asa mo gikan ang Biblia? Ang Biblia ba gikan sa inyo? Dawat limpyo ra mo. Hayahay. Diba? Hayay. Lucas bubaga. Lucas. Biblia Lucas. Sure ni mo ay. Niya. Mga higalag, mga igsuon. Sa karon man gud nga sitwasyon, bantay-bantay ta. Nga naman, kaya ang kalabang simbahan Katoliko, number 1 man eh. Number 1 ni sila eh. Naa sa gawas sa Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana. So, kay naaman sila sa gawas sa Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana, manangway Espiritu Santo. Manaan nila, naanon Espiritu Tonto. Kanong Espiritu Tonto, matanawa ra gud og gipangutana ganina mabasa, ang gibasa perting layua. Diba? Nga naman kung pag-ilansang o magpalansan mo sa krus, sus Ginoo ko, bagkamti pa ganang ibabaw, ako ganang tao ng ibabaw. Ikaw gibabalansan niya, problema na kay kinahanglan pa nag-jackhammer, tama ba sir? Jackhammer. Na kung sa Sir Lolo niya mo lansang sa imo, hinay-hinay mo naglansang gidaw. Diba? So diha pala makita nato nga nangangkon ning propeta, nangangkong mini na Kristo. Kanong mini man kay kining mao mga tawa na sumala pa na Ginoong sa Kristo. Wala mag-alagad kang Kristo kundi nag-alagad lamang sa ilang kaugalingong mga tiyan. Manabantay ta nga naman gamiton ang pulong sa Dios diha sa ilang panginabuhi. Sa una dakpon ka pag drug lord, abisan karon drug lord, dakpon ka. Mahimo kang tawag ining gambling lord, dakpon gihapon ka. Pero ang pinakasayon nga mas talin makakwarta, Rudy, ang pinakamadali, kanang pinakadali kayo nga makakwarta, di ba, kanang praise the Lord. So mo na imong gibuhat ron, di ba? Kay wala may mukuan sa imo, wala may mupile sa imo, o kaso kay freedom of kuan man to. Kinakuha, freedom of expression man ninako nga, among ipadaya, nga kanang imong pagbitbit, pagpangilad yun na eh. Pagpangilad in the sense, gamit ang palang kasulatan nga wala na haong supay sa tudlo sa tag-iya ni anang maong gitawag ang libuha. So, mao na. Sige, atong dawaton iyang basin na pangutana. Pangutana di. Pangutana. Kinahanglan pa bag-blatter? Dili ay. Nonod na ang blatter. Tanggalan ka na magmaskara. Nga naman kay dili pwede nga magbit-bit ka ng balaang kasulatan nga dili ikaw ang responsableng dapat mo sabotan ng balaang kasulatan. Imong gibalahura ng balaang kasulatan. So kana. So katong tawag ining gustong mangutana, pwede mong tawag ining mangutana. Sige. Pangutana. Sige. Kinisa kay bago.
Kinisa kadali. Yung gabi sa tanan mga igsoon, no? Mangutana lang ko nga about sa pag-share sa about God. Akong gipangutana. Ako isa ka TLTF The Living Truth Fellowship. TLTF The Living Truth Fellowship. Sa Santa Cruz, Davao del Sur. So narang gipangutana nga about sa pag-share sa pulong sa Dios. Di ba ningon ang mga sa pag-share man sa pulong sa Dios, dili ra na sa mga storya kanang kinusganay og istorya kanang kuan ba kanang hinahinay lang ba kanang about sa pag-explain sa sugo gani sa Dios nga balaod gani dapat dili sa pagsininggit ay dili sa maginak-anay og tingog dili kakaingon sa usa ka tawo doon ako na kitaan ba nga mo ingon mo sa nga bugo ka wa ka kasabot sa kasulatan sa Dios nga iyang gisugo ang pag-share man gud sa pulong sa Dios mga igsoon daan sa mayong pagstorya inaistoryahan ninyo ba pwede mo mosulod sa simbahan magstorya mong duha ano ba dili kay ang ingon man gud sa Mateo man gud mga igsoon higugma ang imoy sikitaw sa masimong kagalingon sa Mateo 22 versikulo 39 so higugma ang imoy sikitaw sa masimong kagalingon kini man gud mga igsoon kini sa pag-share gani kanang ginarbuhay kanang magginarbuhay ba kanang kusog ang tiyog spikas so dili man gud na maayo mga kaigsoon dapat ang pag-share gani sa pulong sa Dios hinay-hinay lang kalma lang ba para pud ang mga igsoon pud nato sa kilid makadungog sila og mutuupod sila unsa nila pagtuo nga moingon man sila unsay klase pag-share na kusog man kay tingog ang pikas so mara jud ang pangutan na mga igsoon og God bless ninyo og salamat sa pag-atay. Diya sa balang kasulatan na migo, labi na ang mga apostoles nagwali sa publiko, wag ito sila naghinunghungay. Singgit ko to sila niya, karon kay arang-arang man tagaron ginaman tayo sound system. Ang sila kani adto, Acts of the Apostles chapter 18 verse 28, 28 verse 80. Na diha sa ilahang tawag ana sa publiko, nakiglantugi sila eh. So sa ilang pagpakiglantugi, dili gid pwede nga hinay ang ilang tingog. Kaya naman kay sa lantugi, ang art of argument man gud na argumentation is naagid kay gitawag og persuasion, appeal ang imuhang tingog. Kinahanglan naagid gitawag og emphasis. It does not mean nga nagkusog imong tingog, naa na kay gitawag og garbo. So mali na siya kung sa kuan pa ba nga ayaw hukmi ang imong isig ka tawo subay lang sa imuhang tawag anang imo nakita. Ikaduha, tama man nga ang pag-share sa pulong sa Ginoo. Pwede ta mo share sa pulong sa Ginoo pero ang problema ang sharing ba nato ang ginahimo in line ba sa gitudlo sa tuang Ginoong Jesucristo. Kaya kayo nagbitbit ang Biblia nga mga sharing ni Pulong sa Ginoo pero ang pangutana naa ba sila connection ditong Kristo? Si Kristo biya mismo ni ingon ha, basa balang kasulatan 24:4-5-24 San Mateo ingon pa niya, bantay mo sa ulahing mga adlaw kay daghang mga minit nga mga magtutudlog propeta manungha din ha sa inyong taliwala. Niingon pa ni Kristo mismo San Mateo kapitulo 7 versikulo 21-23 daghan unya moabot ang panahon nga moingon ako Ginoo nagwali ko tungod sa imong ngalan. Nagpahawa kong mga yawa tungod sa imong ngalan, nag-ayo kong mga masakiton tungod sa imong ngalan. Unsa may tubag ni Kristo? Pahawa mo wa ko kailan ninyo. So dili di ay basihan nga nagbitbit kag Biblia, nag-share kag pulong sa Ginoo, iya na ka sa Dios. Pero unsa man di basihan nga iya na ka sa Dios kung naa ka mismo sa iyang lawas. San Juan kapitulo 10 bersikulo 9. Ingon pa ni Ginoong Jesucristo, ang mosulod nako makatagamtam og kaluwasan. Ingon pa niya. Giunsa man ang pagsabot sa mga apostol. Efeso kapitulo 5 bersikulo 23 ingon pa ni San Pablo kay ang bana mo ang ulo sa iyang asawa ingon man si Kristo nga maoy ulo sa iyang simbahan o si Kristo mismo ang manluluwas sa simbahan nga mao ang iyang lawas. So buot ipasabot ang tinuod nga nag-share sa pulong sa Ginoo, nagpaambit sa pulong sa Ginoo, kinahanglan ilalom ka sa iglesyang gitukod ni Kristo. E ang pangutana asa man nakaron? Daghan naman kayo nanungha bigo, di ba? Apil pa ng inyo. Katong sa the Living Church Fellowship. Naapa kining kang pastor kang bisak pubos. Naapa kinang tawag ini mga bunagoy pepeng naghahanap nila.
So mo lang pangitao na to tong iglesia gitukod ni Kristo nga naman kay bisan pagkamilyon ang kunon og basahon ng balaang kasulatan kung wa tay koneksyon pabalik ang Kristo di gyud ta makatagamtag kaluwasan nga naman ang pastor ninyo ang mga founder sa mga sekta karon nga mibuto aning kalibutan wa nagpasabot nga nagtukod sa tinuod na sila hinunua sila mismo based sa tawag ining baruganan sa balang kasulatan kung kinsa gani ang founder mausab to ang manluluwas karon lahi man ang inyong founder so mao pod na inyong manluluwas so karon asa man karon ang simbahan gitukod ni Kristo walay laing iglesia gitukod si Kristo gawas ining simbahana Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana mao na kung magbasa ta Biblia dapat ilalong ta ni ining baong simbahana nga naman kay tungod dili mao simbahana taga ang tagkahibalo sa Dios aron makahibalo kita kung unsang iyang katuyuan kung unsang iyang minsay para nato aron tagitawag makadangat sa kaluwasan. Next question. So ako lang maigsoon, dili man gud ko ingon nga mukuan ko kanang mo libati ko. Ang ako lang gusto lang ko magkuan ba, gusto ko maminaw kung unsa akong nasabtan. So mapod na ako na i-share sa inyo para kung dili ninyo may balaan pud usab ninyo. Inana wala ko ni ani diri, wala pud ko nakatubang pod siya kung makiglibati. Ang ako lang gusto lang nako kung unsa yang naibalaan, kung unsa akong madurog siya ug ako pud siyang may balaan po siya kay iyang mga pagsulti po dili man po ni iyang ipagsulti dili dautan puro tama ang iyang isulti so ako naminaw po ko gusto po ko pagawas po siya kung gamay-gamay nga gihatag po sa Dios ug kaalam ana so gana lang salamat kayo sa imong paggunit sa mic salamat kayo God bless inyong lahat. Okay, sa dili pa ka moadto Brad, na magipagtulon ang Iglesia Katolika Apostolika Romana, labi nagkatong mga dili bitaw Katoliko. Dito manggod ni atong 1830, ang mahal nga Birheng Maria nagpakitaan na siya, si bisan kinsa nga mga dili magtuto ihatag ninyo ni. Naara nagampingan nimo ni Brad, ha? Migo. So kini siya gitawag ni siya og Our Lady of Miraculous Medal. Nya daghang conversion nga nahitabuan ni. So tagaan taka kay migo man ta nya kung dili ka tawagan ng ganahan aw ikip lang gud siya niya pagkahuman ayun. Nya pagkahuman pag dapat yung mga kauban paniya diri sa plaza nga naitighatag dito ingon aning medalyon basi ganahan sila. Anya pagkahuman basi may kag Dios nya dili Dios ha. Kay usa lang among Dios kituohan. Ang Amahan, Anak ug Espiritu Santo kanang moingon sila nga kanalarawan namo Dios bot na. Dara amigo ha nya ampingi ha. Sige amping ha. So salamat kayo sa imong gihatag nga. Dawat lang nako na maigsoon kay wala ni gihatag ni para gamit na ko pangawat, gamit na ko sa pamakak, gamit na ko sa mga unsa pa man dia gihatag niya ni para pud sa kuha. Salamat kayo. Salamat kayo. At least remember sa tanan nga nakaanhi ka diri. Di ba? Salamat kayo. Sana man to si musisyan. Sige, padayon ang akong pangutana. Dili niingon nga debate ha, pangutana lang kay wa mo ko kay balo. Kag nakaybalo pa ko, diyan ta ko mangutana. Mo ni. Asa ganito mabasa nga si Kristo niingon nga sa wala pa si Abraham ana-anak ko. Ang problema kay dili magudpog ko verse finder. Basi nagtuo ka ba nga verse finder ko? Di ba dili ba ako verse finder? Pero sigurado gyud ko nga naa sa Biblia. Sige, next question. Okay. Kung mutubag ko si mo karon di na ka mosulod din na kay diri na ka mangutana sa kuwas. O din na kay para matudluan ka ba ug asa ra ka sitas. Tinuod jud na nga naa sa Biblia no. Tinuod jud na pero ang iyang giingon nga sa wala pa si Abraham naa na siya. Tinuod yun na siya. Tinuod ba na siya yun? Astang ka tinuura nga naman kay ingon pa ni San Juan kapitulo 1 bersikulo 1, in the beginning was the word, and the word was with God, and the word was God. Sa verse 2 gibuhat ang tanan tungod ni ining maong pulo nga. So buti pasabot sa wala pay kabuhatan bisag usa even sa pag-abot ni Abraham ang eksistensya ni Ginoong Kristo naa na. May nga anak yun ay no. Adun ako'y gamay nga na problemahan ana kay niingon man gud siya nga sa wala pa si Abraham naa na siya. Ngano nga dili man siya ang gihatagan og balaod ni sa makagagahom
si Moses man dapat siya unta ang gihatagan og balaod. Nya kay si Moses man ang gihatagan, ngano nga si Moses man ang gihatagan dili man si Kristo. Mas paghatag ang yun sa Kristo sa balaod, nga siya man mismo naghatag sa balaod kang Moises. Kay remember, kauban ko siya sa Diyos. O sama siya kinaiya sa Diyos. So katong Diyos nga naghatag og balaod kang Moises, apil ito ang Kristo, Amahan, Anak ug Espiritu Santo. So ano siya may tawag ng tagaan nga siya may tighatag sa balaod. Nya at the same time, siya mismo dili ilalom ni anang maong gitawag og balaod sa diyang wa pa sa nahimong tao. So mo nang dili pwede nga siya naghatag balaod niya pagka man sige apoy hatagan, di pwede na ay. Yan ang problema. Gamay. Gamay lang. Gamay lang ang problema. Munang ipangutana. Kanang si Moses manggod gihatagan og balaod sa Dios nga dili ipakaon ang dugo, dili pa inom ang dugo. Unya, ngano man nga kang Kristo ug dili ka mainom sa iyang dugo, dili ka maluwas. Di ka makabaton ng kinabuhing ulay katapusan. Nga naman, nga ang Diyos naghatag man og balaod ngadto kang Moses nga dili pa inom ang dugo. Pero atos kang Hesus, ipakainom niya ang dugo. Dapat siya unta ang siya man ang takang naghatag og kasuguan ni Moses nga nganong gilubag man niya. Wala biya gilubag o nahuna na nimo nga gilubag niya. Kolosas kapitulo 2 verso 16, ang tanang mga butangan ng hitabo sa daan kinihulagway lamang sa tinuod nga katumanan nga mao ang atong Ginoong Jesucristo. Nganong dili ipakaon ang dugo kaniadto kay gigamit nila ang dugo para paghalad, pagtabon sa ilang sala. Ngano man Hebreohanon 9:22 kay walay sala nga napasaylo gawas kung gipaagasan ni dugo. Paminaw ba? Paminaw. Okay. So ana. So, but pasabot sa daang tugo, normal lang nga dili na pagkanon ang dugo. Ngano man kay mao man to ang ilang gamiton isip halad sa templo. Sa pag-abot sa Pag-ong Testamento, ang Kristo, ang dugo sa Kristo mismo ang gihalad. So katong naa sa daang tugon, paso na to. Katong mga seremonya sa daang tugon, paso na to. Mo ng Kolosas 2:16 ingon pang San Pablo ayaw itugot nga may magsaway kaninyo unsa ang inyong kanon ug unsa ang inyong ingnon kay kining maong mga butanga landong lamang sa butang umaabot ug ang katumanan niini mao ang atong Ginoong Jesucristo. So katong dugo nga gitapon sa Old Testament nga dili ipakaon pag-abot sa Bagong Testamento kung gigiulan ni Kristo ang iyang kaugalingong dugo. Ingon pang Kristo, walay makahugaw sa tao sa musulod sa iyang bakba. Apan ang makahugaw sa tao kadtong mugawas sa iyang bakba kay nagikan kana sing kasing-kasing. Buot ipasabot gitudlo ni Kristo nga ang tanang pagkaon pwede nang ipakaon. Kanang dugo sa tawag ining baboy lain mapugkay imo nang imno mo tag-ungo. So ang himuon ana makuha tag-unod, kinain nya pagkahuman gisahon, nya pagkahuman butangan og ahos, nya bomba nya kana papulahon yung sakto. Nya butang taghag mantika pa nga pagsilaw gyud kayo. Pagkahuman ibutang tong tawag anang dugo nya o kayon gyud ayo tong pula-pud lain pug kaayo. Kanang mo itom gyud mo itom. Pagka itom na timplahan ni butangan asukal, butangan og tawag anang asin nya bitsin. Pagkahuman pagtilaw na pagkaon na mo naging ni Kristo nga way makasaway si bisan kinsa ninyo kung unsa inyong kanon kay unsa inyong imnon kay kining maong mga butanga landong lamang sa butang umaabot apan si Kristo ang katumanan. So wala gibungkag ni Kristo, wala gibalit ni Kristo kundi gituman ni Kristo ang dapat nga dugo nga iula dito sa tao aron ang tao maluwas dili katong dugo sa gitawag og mga hayop. Sige pangita sa di pa sa dili pa ka mangita ako sa ning ihatag sa imo ha kung di ka mo suot okay rapod nya pagkahuman ampingi lang ha ampingi ibutang sa imong online nya ampo lang pud ka very good adi ubo apo ni mong kalo pud ubo apo mong kalo ubo ang kalo ubo ang kalo sige kanang dako sige ubo ay mong kalo ana ha yun okay so salamat kayo. Maigo na. Ayos kayo. Okay, salamat. Sugo man gud mi ani nga ihatag katong mga di Katoliko.
Nga mahimo na kung Katoliko ano ron. Sa grasya sa mahal nga birin, mahimo yun ka. Sige, next question. Padayon sa takay na pa ko'y pangitaon nga teksto ha. Sige, sa samtang nangita pa si Kuan, basig na ay mangutana, pwede mo raise a question dinhi. Allergic. Ay lang po, basig ma-high blood po ka ba? Di, mangutana daw, pangutana na kanila. Ang topic namo, ang Iglesia ni Cristo, si Manalo gatukod. Mo na mong topic. Mga higala, klaro kayo, ang nagtuko daw sa iglesia ni Cristo si Manalo daw. Liliit ang Biblia. Ingon ni Cristo, sa ibabaw ni ining bato, tukuron ko ang akong iglesia. Sa Biblia, kasi nagtukod, si Cristo. Sa Manila, giwali ng Manalo sa Manila. Ang mga tao dito, nagtukod ni si Cristo ang iglesia. Nagtukod po sila dito ang iglesia ni Cristo. Karon. Na'y agi ni Manalo, Iglesia ni Cristo sa Manila. Anto naabot din ni. Yan ang agi. Siya nagtudlo niya ng Iglesia ni Cristo. Nga, gitukod ni Cristo. Si Manalo kani nagtudlo sa Manila, kanang gitukod ni Cristo nga Iglesia, iyan ang gitudlo sa Manila. Nagtukod og Iglesia ni Cristo ang mga tao dito. Sa gibuhat ni Manalo, gireso niya sa sik. Iyang gireso kay basig na kupon. Maldito ka ni Katoliko. Para ang Iglesia ni Cristo sa Roma, ang Iglesia ni Cristo rito. Katoliko na. Sila daw Katoliko, sila daw ng Iglesia ni Cristo. Mingon ba yun sa mga angkon na Iglesia ni Cristo? Kamu din nga, July 27, wak mi mga angkon na Kamu hindi ng angkon na. Kami nga Iglesia ni Cristo sa Pilipinas, ulahimi na tawag anang nasa Roma. Ulahimi. Usa may gitulo sa Roma, Iglesia ni Cristo. Usa gitulo ni Manalo, Iglesia ni Cristo. Natawag mi diya sa Iglesia ni Cristo. Mo na ulahimi natawag ana kamo. Katoliko mo, mga angkon mo nga, Iglesia Katoliko, Iglesia ni Cristo, kamo ng Iglesia. Pasudlon mo di mo. Naigingon nga claiming and proving are two different things. Ang pag-angkon o ang pamatuod duha na ka managlahing butang. Pwede kang moangkon pero pamatud-in ang imong giangkon. So kanang Iglesia ni Cristo nga nakasulat sa Roma 16, ilan lang giangkon nga sila daw kuno na, sumala pa nila. Kaya kuno Iglesia ni Cristo, pero ang ilang pasugo nag-ingon. Pasugo issue September 2011, nag-ingon. Kaya hindi na ito ang unang Iglesia ni Cristo. Sa panahon ng mga apostol na natalikod sa pananampalataya, kundi ang Iglesia ni Cristo sa ating panahon na lumitaw sa Pilipinas noong 1914. So di din na kanang Roma 16 din na wala mo labot ana jeg. Way labot. Ang dito wala labot. Manang wala man sila labot anang Roma 16. Ingon pa ya ganina na rehistro daw kuno na. Usa may nabutang sa rehistro jeg. Atong basahon na inyong rehistro, may ganang ikadala ko. Gikan no turil ganina. Ni A. Pasahon nato ni ang ilahang tawag ining rehistro. O sige ingon sa tawag anang rehistro. Ni A. Okay. United States of America, Philippine Islands, Office of the Division Archives, Patented Properties of Literature, and Executive Office of Industrial Trademarks. Kini nga office karon mao na ni ang Securities and Exchange Commission. Okay. So nainiadto silang opisina. O sige ingon dinhi, applicant Felix Manalo. Ang aplikante si Felix Manalo, Dilis Cristo. So, usa may giadto dito sa tawag anang sex sa karon nga panahon. Usa may iyahang tawag anang gituyo dito. About diri. Unipersonal Corporation or the Society called Iglesia ni Cristo. So ang ginato dito si Manalo kay para magparehistro anang Unipersonal Corporation. Question, kana bang gitukod ni Cristo sa Biblia korporasyon ba na? Dili
Dili gyud jig ang gitukod ni Kristo Iglesia. Dili unipersonal corporation. Tama gyud tong wag gyud may labot kang Kristo. Karon kining unipersonal corporation nga gitawag og Iglesia ni Kristo, kinsa may tag-iya ani og katawag ining founder? Si Kristo ba? Basa. Ani. That the said applicant Manalo appears before this office and respectfully declares, sa Bisaya pa, nga ang maong aplikante nga si Manalo ni anhi ni ining maong opisina og matinahurong nagpadayag. Unsa man ang pagpadayag daw? That the said applicant Manalo, nga ang maong aplikante nga si Manalo is the founder and present head of the society named Iglesia ni Cristo. So pakong. Okay. Dire ang founder dire ang founder si Manalo. Ang present head si Manalo. Kinsa unsa ang iyang giparehistro kining unipersonal corporation or the society called Iglesia ni Cristo. Karon sa Biblia, unsa may gisulti sa Biblia? Tutala sa Biblia, si Kristo ba nagtukod og korporasyon? Basa. Unsa gitukod ni Kristo, Lord? Unsa may gitukod nimo, Lord? Korporasyon o iglesia? Basa. St. Matthew chapter 16 verse 18, ingon pa sa tuang Ginoong Kristo. 16-18, ingon pa niya, busa sultihan ko ikaw si Pedro, og ibabaw ni ining bato, tukoron ko ang akong iglesia. Wag yung sabihin nga, tukoron ko ang akong korporasyon. Lahi na, Jig. Lahi na. Okay. Kining iglesia gitukod ni Kristo, kinsa ang ulo? Kay dito sa rehistro, ang ulo sa korporasyon, si Manalo. Sa Biblia, kinsa man ang ulo sa iglesia, si Manalo ba? Ating basahon na to. Okay, Episo Kapitulo 5, versikulo 23. Ato ang basahon ang nakasulat sa balaang kasulatan. Okay, 5:23. Sige, ingon din kay ang bana mao ang ulo sa iyang asawa, ingon nga si Kristo mao ulo sa iglesia. Og si Kristo mismo mao ang manluluwas sa iglesia nga mao ang iyang lawas. Kinsa ang ulo? Si Kristo. Kinsa iyang lawas? Ang iglesia. Dili korporasyon. Di ba korporasyon ka lang inyo, kay korporasyon man ang inyo, ginganlag iglesia ni Kristo. Ang kang Kristo, iglesia gito ko ni Kristo, wa man nga nganli. Munang tama gito jig nga wa gyud moy labot nya sige makabagulbol ana nga kini Katoliko nga wa man na resto ng Katoliko. Baga apud naon pud sa gobyerno bang maningil sa rehistro nga ang tag-iya ana na pa mas langit jig. Ang tag-iya na pa na pas langit. Mo na ang sa tupa pa sa Roma moingon nga niingon man ang gobyerno sa Pilipinas para Your Holiness nagdireklamos chico ngano daw wa giparesto ng inyong simbahan. Ang tubag sa Santa Papa lagi problemahan lagi na nganong ang tag-iyaan nga nang wa man nagiparehistro. Sige lang gipagbalik ka do pagbalik tag-iyaan ingna nga nang wa giparehistro. Di ba? Nga naman kay ang tag-iyaan ining maong pundo ka ang atong Ginoong Jesucristo. So makauulaw kayo sa tao na paninglo ni magbubuhat nga iparehistro ang pundo kay ang gitukod. Ikaduha, tipa. Namina ba to ko sa Magrina? Ikaduha, nga nung tawag anang wala man na parehistro kay kining simbahan naman god, dili niya pareha sila ka sikta lang. Sikta. Dapat iparehistro sila nga naman sikta lang man sila aron di sila mahimong kulurong. Kining simbahan Katoliko nasud. Dili pwede nga ang usa ka nasod iparehistro ipailalom sa balaod sa usa ka nasod, dili na pwede. Independent state ng simbahan Katolika. Mahal bitaw na ami kaw galingong bandila, na ami kaw galingon nga gitawag og national anthem, at the same time na ay kaw galingong balaod. Sa Pilipinas natin national anthem, bayang magiliw mo na to national anthem. Sa tawag ana sa Vatican kinasod man O Felix Roma nobilis, mao na ang amo ang tawag anang anthem. Na ami bandila, ang Pilipinas na ibandila, ang simbahan Katolika kay nasod man na apoy kaw galingong bandila. O nya kana ang bandila accepted last ng mga nasod. Lo kining bandila nga kopya-kopya sa Iglesiang Kingkong, wag yun na buot gikopya pang tawag anang bandila sa Italia. So Ginoo ko yung tao no mamauwaw na. Gikawat na galing ninyong kopya sa Biblia, kawat ang tagyod ninyo ang tawag anang bandila sa Italia. So Ginoo ko yung taon. So mo na jig So wa mo'y labot, ang simbahan Katoliko dili pwedeng iparehistro nga naman kay nasod siya. Ang naa sa gitawag og simbahan,
pagdaa sa Pilipinas na may gitawag og ambasador, gitawag na sa Papa Nuncio. So ambasador na gikan sa Vatican diri sa Pilipinas. Ang Pilipinas po magpadala og ambasador sa Vatican. Nga naman kay ang Pilipinas nasod man sad pod. Kanang inyo wa man buot ng inyo. Di ba? So wala direct. Minaw mo, naubsaman mo. Biyas man mo, di mo minaw. Ano ba, minaw? Pinapod. Ay, kung mo pag-iglesia. Oh, ayaw mo pag-iglesia. Minaw lang mo. Katoliko bitaw mo. Oh, ingane. Anong namay katoliko sa Pilipinas? Kasi nag-imbento, ana. Okay na itong klaro para makabalo mo. Ang nag-imbento ng Iglesia Katolika, ang pangalan sa una, Iglesia Katolika. Kasi nag-imbento na. Si Ignacio. Pag-imbento ng Ignacio, katong mga pagano, itong mga tirador sa pagano, diha ni sulod. Katong Iglesia ni Cristo, ilang gitang bukbok ang kulatan nila. Katong Talawan, nasa Katoliko. Katong isog na Iglesia ni Cristo, gipang patay sila. Kung sa inyo ni Pablo, manghawa ni sila sa tuwa, kay kini sila dili ato. Unang Timoteo 4:1-3. Ingon nila, Pablo, magtudlo ni sila og tudlo sa yawa, pagpugong sa pagpangasawa. Tanawa nga pare, nasawa. Tama madre sa naibana. Gipug nga na nila sa una nga papa ninyo. Karon, asa makita na nagpugong sa pagpangasawa nas pare. Ingon ni Pablo, manghawa ni sila sa tuwa. Nanghawa mo saka sa Iglesia ni Cristo, kanong mga Katoliko, katong una ninyong Katoliko, nang hawa na sila sa Iglesia ni Cristo, nagkatoliko na sila. Di dawa na ito kahayag, namatalo kahayag, katoliko na. Nasanta na ito, katong iputla na si Magellan ulo. Nasanta. Hantod karon nanay freedom of religion. Sa una, ingani patay. Ano man, impintuhin mo ng katoliko, Rizal, kasi nagpatay. Kamuro mga katoliko. Haik ito mga garanyo, patay Rizal. Inyong kwarta rin, di ka ng Rizal. Atong kwarta, di ka ng Rizal. Karon, kasi nagpalayas Marcos. Di lang ta diya, dito sa Biblia. Kinsa ginagtukod sa iglesia, masabi ng manalo. Okay na araw, Griso yung manalo. Mingon na yung manalo tukod, Biblia ta. Ingon ni Pablo. Ingon ni Cristo, sa ibabaw na ining bato, tukuron ko ang akong iglesia. Kasi nagtukod. Manalo, nagyayara mo. So kung manalo. Si Manalo, manalo ba? O sabi niya sa'yo ng Manalo? Pilde, baliyo ka gutok. Sa Amerika ka, Felix Winner na. Tumos pilde. Nara. Klaro ta. Napagyon. Wala ko lang. Nanguan sa inyo Napagyon. Kanang gitudlo ni Pablo sa Roma. Pag kumustahay ka mo, balang halok ang tanang Iglesia ni Cristo. Si Pablo nagtudlo mabasa na. Iglesia ni Ramos Katoliko. Patunto mo. Napagyon. Galacia 1:22. Basahan niyo muli yung balay. Galacia 1:22. Ingon ni Pablo, wala ko hilhi sa akong dagway sa mga iglesia ni Cristo dito sa Judea. Sa Judea o sa pangalan ni Pablo, Iglesia ni Cristo. Sa Roma o sa pangalan, Iglesia ni Cristo. Sa Pilipinas karon, Katoliko Romana, asan mo? Sa iglesia, ang iglesia, si Cristo ulo. Si Cristo lawas. Di nyo ang ulo nyo, iglesia. Iglesia mo? Sige, iglesia mo. Inyong lawas, iglesia. Ang ulo ninyo, Katoliko, Romana, Apostolika, tulo ka mo ulo. Saban mo. Ang iglesia sa Biblia ay sa ulo, si Cristo na. Sa ngalan, iglesia ni Cristo. Inyo iglesia, Katolika, Romana, Apostolika. Inyong iglesia, tulo ka mo ulo. Sa Diyos, tulo ka mo ulo sa manang tawhana na, manananggal na. Ungo man siguro na. Hawa na mo diya, kaya di na may ulo. Ang ulo sa iglesia, sa Biblia, si Cristo. Inyo si Mana, inyo si, ang inyong ulo. Kinsa? Katolika, Romana, Apostolika. Maluluwas na, asa nakasulat, maluluwas na. Ang Kristo ang gitukod, iglesia. Kinsa si iglesia, ulo. Natural, luwason na iglesia, kaya maluluwas man siya. Kaya luwason, iyang lawas, iglesia. Dili kayo, inyo karon, iglesia. Ang ulo, Katoliko, Romana, Apostolika, tulo ka ulo. Sa manuhawa na uliya.
Ang iglesia sa Biblia mabasa, isa kay ulo, si Kristo na. Oh, mani akong amigo po, kay, diya, masya pa. Tunto po na ng Katoliko nga, bayad bunyag, bayad kasal, bayad katay. Sige, salamat ha. Salamat. Ako na amigo. So, nindot kayo ng tawagan ng iyang kuan. Sige, bayad bunyag, bayad kasal. Pero ang tawagan ng sila ha, tawag ining lagak Webis, lagak Sabado, lagak Domingo, niya pagkaman wala audit. Isa. Sabi pa, patubagas ako, ayaw niya na patubagas ako. Ayaw, sabi pa, patubagas ako, di na kamutubag unya, o ako, patagaan, pataka. Patubagon taka, tanawa ninyo, di ba? Maigo siya ng lagak-lagak, maigo siya ng kuan kay kita, naitawag ka ng kasaragot mo hatag, bunyag kasaroy, di ba? Kanang kasal, kasarapod. Pagkahuman ka ng sa patay, kasarapod na. Di ba? Buta na ito, taga-tuig, tatawag ka na magpamisa sa patay. 250 pesos. Dili na lang ko ano, bisang pag-ikwinta na ito, napulo ka tuig. 2,500. Ang lagat nila, Huwebes, Sabado o Domingo, ginuog ko. Totally mo na, Jig, basta ko paano bayaran ko na sa mga, Jig. Okay. Di ba? Kabantay mo siya ganina. Sa ko ang gipresentar nga ebidensya, wag yun sa gibungkag. Abi ninyo nga kay dili sa makabungkag sa tinuod. Di sa kabungkag sa tinuod. Ang iyang gihimo, instead of musulti sa unsa history, ang iyang gisulti is story. Unsa man to story niya? Pag-abot nahitabo man ang Pilipinas ni ani ibini tawag ini Kristiyano tungod kay naa ang mga Espanyol. Jig, dapat magpasalamat ka sa mga Espanyol, Jig. Kung wala pa yung Espanyol, Jig, ang nahitabo, kining tawag ang Pilipinas, Muslim na ni. Di nakatawag ang magkuhan, makawali Kristo. Muslim na ni, agwa pa mga Espanyol. Di ba? Di ka makabitbit o Biblia, dili makapariso si Manalo o pundok niya kung tawag in nga Muslim pa ning tibok ni Pilipinas. Ikaduha, ingon pa ni Gregorio Saidi, usa sa mga banggiitang historian sa tuang nasod, ang mga unang pari nga miabot din sa Pilipinas, mga makasantuson nga mga pari. Buot ipasabot ang ilang armas, rosaryohan lang yun in taon o krus. Walay gitawag og espada. Gani daghang mga obispo, daghang mga pari nga gipang-ihaw diri sa Pilipinas tungod sa pagbarog sa ilahang gitawag og pagtuo. Karon ingon pa siya, kinsa may nagpatay atong Rizal. Ako nang usa-usahon, Jig. Kinsa may nagpatay ang Rizal, di ba mga Katoliko? Wrong, Jig. Pagbasa lagi history, Jig, ayan ng story. Nga naman, tungod kay ang nagpatay kag Rizal ang gobyerno sa Espanya. Gi-execute siya tungod kay ang iyang kaso, rebellion. Even gani ang Pilipinas karon, basta na kay kasong rebellion, pero ang problema, kasuspended ang atong death penalty. Sa kasong rebellion, ang silot is death penalty, capital punishment. Mao na nahiaguman ni Rizal kaniadto. Pero ingon pa ni Gregorio Saidi, nga usa sa mga banggiitang historian sa tuang gitawa og nasod, si Rizal ang iyang kamatayon way kalabutan sa pagtuo. Nga naman kaysa at the last breath of Dr. Jose Rizal, iyang gibawi og iyang gihangop ang pagtuong Katolika. Iyon pa niya, nabuhi kong Katoliko, mamatay kong Katoliko. So, Jig, pag Katoliko lagi, Jig. Di ba? Okay. Mula yung sa history, Jig, ha? Dili na history. Next. Diritas Biblia. Sa Biblia, tama bitaw, na ay iglesyang gitungkod si Kristo. Pero kung mingon sila nga, iglesia ni Kristo, mauna yung ngalan sa iglesia, ay wrong. Na naman wa gyud nagtudlo ang mga apostol na kanang gitawag og iglesia ni Kristo ngalan na sa iglesia. Si Manalo ra ang gabot-buot sa iyang pagparehistro dito sa gitawag og opisina sa gobyerno. Jake, paminaw lagi Jake para makatap-on ka Jake. Paminaw Jake ha. So, sa rehistro kung ato itandi sa Biblia, ang sa Biblia purely iglesia gina. Pero kinong gipasakupan ni Jigo, korporasyon. Unipersonal corporation, mo ito gipangutan na ito sa kaganina, naabay gitawag o babasa nga si Kristo nagtukod og korporasyon, wag gid na gitubag. So, karon kay dili man niya maugkat. Kay kanang Galacia 1:22 og kanang Roma 16, dili man ang pangalan sa iglesia, buot-buot ra man ang kuan, buot-buot ra man ang gitawag og Manalo. So, buti pasabot, kining giingon din nga iglesia ni Kristo, imbes dili pangalan ang term iglesia ni Kristo kabuot-buot si Manalo, gihimo niyang gitawag og pangalan. Okay, next. Last argument ni mo, Jake, ingon pa niya, tanawara. Kini mga Katoliko, mga tampalasan kayo, kinaay mga pari.
Ang gingon sa balang kasulatan gidili ang pagpangasawa. Kanang gingon sa 1 Timoteo 4:1 hangtod sa gitaw og 3, absolute na ang pagdili sa pagpangasawa. Dili kay pari lang. Absoluto na kay ngano man kay kana nga panahon ang gisultian ni San Pablo ang mga agnostiko ana nga panahon na. Nagtudlo sila nga sayop ang pagpangasawa. Karon, kumusta man ang Iglesia Katolika Apostolika Romana? Sayop ba sa to ang pagpangasawa? Dili. Nga naman, kay naatay sakramento sa kaminyoon. Di ba? Na makadaghan-dagang pakasal, di ba? Ikaw nag-ingong ganina nga, kasal, patawag ka ng bunyag, bayad. Kasal, bayad, di ba? So, buti pa sa bawat, dili, bawal sa Iglesia Katolika ang pagpangasawa. Ang 1 Timoteo Kapitulo 4, versikulo 1 hangtod sa 3, kanang kisodin na doktrina. Kanang mga pari ka dili magminyo, dili na doktrina, disiplina. So lahi ng disiplina, lahi po ng doktrina. Ang una-una ni Chico, doktrina na, dili mao Jig. Gihiluan tang sakto sa imong ministro Jig. Delikado na Jig, maimperno jud ka na Jig. Muna, binta sa'yo pa Jig, biyain na Jig, kay ang prinsipyo sa balaang kasulatan, ipa, last. Ang prinsipyo sa balaang kasulatan, Jig, kung kinsa gani ang founder sa iglesia, mauputo ang manluluwas. So kay sa inyo, si Manalo man ang founder, madisgrasya gid mo, Jig, kay si Manalo yun inyo ang manluluwas, Jig. Nabiyain na, Jig, minta sa'yo pa, para malangit ka. Ano ang pare ko sa last. Para mabukod na ko to. Manong ang pari, dili man mga sawa. Yeah, last, Jig. Manong ang pari, dili man mga sawa. Tungod ba kay tawag anang gidid ang sila magpangasawa. Yun, si Kristo mismo ang makatubag anak. 19:12. O sige ngon din kasi pwede ko tawag anang naisuga mga sir. Niya 19:12. Dili na pisagti. 19:12. Kay may nagkalain-laing mga katarungan nganong dili makaminyo ang ubang mga tao. May dili gayud makahimo pagminyo kay na tao nga kapun silang daan. Ang uban dili makaminyo kay kapdan man sila sa mga tao. Ug ang uban dili makaminyo tungod sa gingharian sa langit. Mao nang amo ang gitawag og mga pari. Ang kanang inyo kay di man nakapugong sa ilang uwag mo na magminyo. Pagkauwag mo na lang yun. Reject. Ato ning gukoron. Unang Timoteo 3. Ang nakasulat, ang mga pare, kasi nakasulat, ang mga pare, kinahanglan mga sawag usa ka asawa. Biblia, Pablo. Unang Timoteo 3, 1-2. Kinahanglan ang mga pare, mga sawag usa lamang ka asawa. Mayong, si Pablo nagtudloan mga asawa o usa lamang ka asawa. Maayo silang mutudlo sa ilang kaugalingon nga anak. Kayon saon nila pagtudlo sa iglesia, sa Dios. Kung sa ilang kaugalingong anak, dili sila makamaong mutudlo. Kung sa'y nakasulat sa Biblia, ingon ni Apostol Pablo, mga sawa o usa lamang kasawa. Kalang dili mga sawa, unang Timoteo 3. Kalang dili mga sawa, para sa kuwa, naman kung mga sawa. Di akong gusto na. Pero kung dunay magtudlo ni mo nga, di ka pwede mga sawa ha. Kana nga tudlo, ingon sa Biblia, tudlo sa yawa. Yawa nagtudlo si mo ha. Saan nang huwag ni mo? Ano sa'yo ba? Tuslok ni mo sa pultahan niyo, paipit ni mo. Kisa man ang sayo. Mauna ang Biblia nagtudlo, mga asawa ko sa lamang ka, asawa dili duha. Dili tulo. Ingon sa Biblia, usa lamang ka asawa. Mauna mga higala ang nakasulat sa Biblia, dili kay inyuha. Ang mga tao daw kulo ana. Ulo mga tao, kaklaro lang yun sa mga pare Kinahanglan ang pare. Kung maordinahan na pagkapare, dili na pwede mga asawa. Kung sa daw, maordinahan na pagkapare, di na ka pwede mga asawa, kaya mo nang asawa ang simbahan. Sa, i-video ni mo ng simbahan, dumpol na mo ha, takarawan mo. Mabitaw na itong 1955, doon ay pare, di putol niya ha, way gamit.
Oh, nalo giputol. Way gamit. Oh, gusto niyo inyo putol na. Oh, mao na nga ang Biblia nagtudlo. Sa original gyud gitudlo sa Biblia, mga sawa ang mga obispo o sa lamang kasawa. Oh. Katawag ko sa iyang panabot sa nakasulat sa balaang kasulatan, kaluoy po din taon. Ingon niya, ang mga pari daw kuno kinahanglan gyud daw mag-asawa niya San Pablo way asawa. Hastilan na lang gyud Ginoo ko in taon. Tama to, ikaw na ganun mismo na ingon ito baga, basta mahimo kang pare, imo nang giasawa ang simbahang Katolika. Ingon sa religion nimo na, ang iwa pagpangasawa, nawaston. Mo na tanawan na inyong founder, basta kinsa na lang gipatungan. Nga naman kay, ang ihang mo na basta asawa, patong na. Dili ana, oy. Dili ana. Pag-asawa is commitment. So ang commitment sa mga pare sa iglesia, kanang pagserbisyo, nga naman, niya San Pablo. Katong gitawag, anang gikutlan mo San Pablo, ha? 1 Corinto Kapitulo 7. Diyan na ko siya. Niya, basahon na to, Jig. Kaya ganina, sige mga binabat ang imong gisulti. Basahon ako, ha? Basahon. Ganong tawag anang basta mga sawas na sa simbahan, dili physical ang aspetong ilahang gialagaran. Niya. 32, sida 32. Busa kon ang mga, buot ko nga mahilikay kamo sa kabalaka ang lalaki nga dili ninyo magtagad sa buhat sa Ginoo kay kaning kamot man siya sa pagpahimuot sa Ginoo. So ngano di magbinyo pare di kay aron trimitsyon niyang simbahan kundi gusto niya nga pahimutan niya ang Ginoo. Unya kanang pingon nga dili magbinyo kabubuton na sa pare nga dili magbinyo wa sige pugos. Nga naman imo pa Kristo si bisan kinsa nga makadawat ni ini padawata. Mo na ang mga pare after na nga mag-graduate sila pag-eskwela pag-auso na pagbabalik na diha pa na ordinahan nga naman kay ang disiplina silibasya dili na pinugos. Dili na pinugos, Jig. Okay. Mo day unang argumento, Jig. Ikaduhang tawag anang argumento. Usaon man pagsulti, usaon man pagtudlo about sa gitawag ko anak kung wala sa gitawag ko asawa, dili, Jig. Oy, bisag wala sila asawa physically, pero pwede sila mahimong amahan sa gitawag og mga magtotoo. O basahon na to 1 Corinto Kapitulo 4, versikulo 15. O San Pablo, way asawa, Jig, Jig. O niya, Jig. Niya. 4:15. Kay bisan pa kung na kamoy napulo kalibo ka mga magtutudlo diha kang Kristo. O sa lamang ang inyong amahan. Kay sa inyong kinabuhi diha kang Kristo, nahimo ako nga inyong amahan. Pinaagi sa akong pagdala sa maayong balita nga naha kaninyo. Tanawa, Jig. Supla jud ka ng style mo, Jig. So, what nagpasabot niya, wala si asawa, wala na si mga anak, tungod sa maayong balita ang mga pari na asa gitawag og mga anak mo. Bitaw, Father, among tawag. Father, nga naman, kaysa maayong balita, sila man ang amo ang gitawag og amahan. Ang kanang inyo, mga ministro, wala, yun na, wala na sa Biblia kay kanang mga ministro sigurado man gyud nga impernohonon gyud ang mga tawhana kay gigamit ang Biblia pagpangilag sa gitawag og mga tao. Ay kana po, Jig. Tawagan, si Pablo daw, wala asawa, wala bitaw. Kung mga nagtudlo niya ay pangasawa, mau gani paminaw. Si Pablo, way asawa. Gitudloan niya sa ni Kristo, gitudloan sa mga apostol, nga ibit mo na siya natawag sa iglesia. Ganyan siya ay pangasawa, Pablo ha, di ka pwede mo sa football ka pagka ministro mo sa iglesia ha, na? Wala, siya rin nagbuot siyang kagalingon, mga asawa siya dili. Pero kalangin niyo ha, pag-ordinahan na pagkapare, imbis pare na, nanay-income. Di ka pwede magpare nga, mga sawa ka. Tanang mga pare, tingala ka, nagninyong uban. Pare pa. X na. Manong X naman? Nangasawa. Kung saan yan ang paggali mo lang mga asawa, ang ulag-ala, paggali mo, ingon sa Biblia, tudlo sa demonyo. Hindi magkana. Unang Timoteo 4:3. Pagpugong sa pagpangasawa, tudlo sa yawa. Wala, di mo pugo ng tao ay pagbinyo. Kinsa man ka? Ang pare, utos na, naana sa inyong kuhan nga basta maordinahan na. Di na pwede mga sawa. Di, naasa ila nakita nga tudlo sa demonyo. Di ata. Di ta, balik tayo Iglesia ni Cristo.
Kay kamo mga Katoliko nang hawa inyong una nang hawa sa Iglesia ni Cristo na Katoliko. Kisa nag-imbento na si Ignacio. Di ka magkatoliko sa una, patyon ka, tanang Kristiyano sa nagipangpatay nila. Oh, katong Talawan, nas Katoliko. Oh, katong Isog, patay na. Di karon sa makita na taro sa reliyon. Katoliko Romana na, perting hawda. Mo na ning anak na, mo na di ta magpatunto. Bayad kasal, bayad bunyag, bayad patay. Naon sa halang kay na. Di, ako sang kuno kay naadaw ko kay bayad sa lagak. Isa to? Lagak, pasalamat, lingap. Para makabalot ta. Nami lingap kagibuhat ron. Mga iglesia ni Cristo sa India o sa South Africa. Nga naman, perteng daghanang nanulog o iglesia ni Cristo sa bukid sa South Africa o sa India. Mao na gitulungan na mo ito. Bugas, pagkaon tanan, traktor, mga mudaro sa ilang bukid, bulldozer, mga mubuhat o kalsada, muhinlo dito sa bukid. Karon, katong mga manalak na tuwa dito, wala gipangkulong na. Mo na, hapsay na sila pagkaon, daghan. Nga naman, gipinan sila sa Iglesia ni Cristo. Mo na, makita ang among hago na inyo sa may hago ninyo. Mo na may gibuhat sa Iglesia nga, gibutang diha, makita na mo ang trabaho. Nala po ni simbahan diha sa Trading Boulevard dito sa Luyuan ng Pilgrims. Mo na nga, makita, sabi inyong milyon-milyon mo marimba diha, sabi, pagkikita daw, asa na buhat ninyo? Wala. Sige, salamat ha. Para kabukot ta. Okay, maog yun. Sa tama yun, Jig. Tanawa rin nilang mga panghambog. Nalang kapilya diya gitukod. Wapo doon ilang kapilya. Jig, wa magano yung mga hambog, Jig. Ang kanang inyo, ang pinakadako ng simbahan, Jig. Kasilya sa Roma, Jig. Amo na. Kasilya sa Roma, Jig. So, kada yung mga naadin na, Jig, sigurado yun ang grabe. Ang mga historical tawag in mga landmarks na agyo diha, Jig. Manandikid mo ka hambog sa uwa, Jig. Ikaduha, mayroon ka nga, daghang mo gipangtabangan. Ang inyo na pong gipangtabangan, katulad po inyong membro. Unlike sa Iglesia Katolika, Apostolika Romana, dako kay kwartang simbang Katoliko, kay siya ang pinakauna o pinakadako na naay kitawag o kininga kanang charitable institution sa tibuok kalibutan. Bisag di Katoliko iyang tabangan. Sure ka? Batagira ka, nagkaritas si Jig. Kanang karitas, o sa diyan ng karitas. Kanang karitas katong Bagyong Pablo o kining tawag ini nga Bagyong Yolanda, pinakaunang nihatag og milyon. Wa pa ni pagawas ang gobyerno ni pagawas ng Iglesia Katolika og tawag ining tabang. Wala ka diya, Jig, ganoman. Kay grabe maguhilo anang inyong ministro. Hindi ba? Imong pa niya ganina. Dapat to ang gyud tawag anang mo kuan gyud ta katug yung magminyo gyud. Magminyo gyud kay para di nyo makuan ang uwag mo nang bisag kinsa na lang gipang patungan in taon. Manalo rape me, Rosita. Dawara. Nasubraan na sa uwag ba? Pasti lang yung Ginoo ko. Dili ba kasi mag-ingon na ka ng mga pare ang tawag anang kuan. Sikag tawag anang ingon sa mga pare pero ang inyong ministro wa nyo tanawa. Di ba? Yan na pa'y tawag inyong mga newspapers nga tawag anang kuan nga tawag inyong kapatid rape me. Di ba kung iskandalo lang? Naati tawag anang ebidensya. Sunod. Kining giingon nila nga kinahanglan gid magminyo ang giingon dito kay pwede tawag anang magminyo. Dili ba na mo imong gisulti ganina, Jay? Ang gisulti ba mo ganina kinahanglan gid magminyo ang pare. Mani gisulti mo gina. Imo lang tawag anang gibawi sa dihang nabuko na ka San Pablo dili minyo. Si Kristo dili minyo. Na San Pablo nagtudlo pod nga tawag anang mas maayo nga dili minyo kay nakapangalagad sila sa Dios. Si Kristo pod mismo ningon na ay mga tao na ay katarungan nga di makaminyo ang ubang tao. Ang usa din na kanang di sila makaminyo tungod sa gingarian sa Dios. Si bisan kinsa nga makadawat ni ini padawata. Kung na mga pare naghukom sila sa kaugalingon nga di ni magminyo. Naa sila tawag anang ay magpareha ng manalo. Di ba? Kung kanang tawag anang mga pare nga naa din na kung pareha pa naguna-una ni manalo, kung tawag anang wala sila asawa, lulo ng imong giingon. Di ba? So, dako kay tawag anang diferensyado ng mga tumigo. Di ba? So, okay. So, imo pa niya, dagko no silang tawag anang mga simbahan. Ang simbahan Katolika manggod, tungod sa kadaan na
bisan pa og daan na mas mahal ang tawag ining pagpa-preserve ni anang maong mga bildinga kung itandi nimo nga magtukod kag bag-o. Mas mahal ang pag-preserve kontra sa magtukod kag bag-o. O para sa imong ani na lang o. For example kanang amo ang retablo. Makita ka din na nagtuo kag 1,000 lang na, milyon na. Kada retablo nga naa dina makita namo ang among gihalad. Dili man para sa inyo nga ilaron lang mo. Tawag ka na nga kini gwapo na kini pareha raw ko nya mga materyales. Yung sa man yung pagkabalo nga wa mo giilan. Di ba? So kana mo na nga bisan pag unsaon ang iglesia gitukod ni Kristo bisan pagwapo kaniyang simbahan. Kamo na pinakagwapo kapilya sa tibuok kalibutan. Nagpabilin ang kamatuoran na kanang inyong pundok gitukod lag Pinoy. Nga ang inyong manuluwas hangtod karon wa pa siguro na impierno na. So mo na ay totoo na jig-jig laki pangutana kan Jigo. Lingon manggot si Jigo nga ang kanadong simbahan gi pangasawa sa pare nya gijirjir pa daw. Nabay magbasa sa Biblia? Tubaga jer, tubaga daw. Ano mo nabay mabasa sa Biblia na nga ang pare pangasawa ng simbahan niya jirjiron ni action pag ano dili na mao jer Sige, sige. Ayun na, sige. Alin na. Alin na. Dili na. Kita na naman, atbang. Kita, atbang na na. Alin na. Wala ba? Saka mga sala na sa inyo mo. Ada. Kanang mga sawa ta. O sa may gitinguhan nato sa atong pangasawon. Kamo mga babae man gyud mo. Saan din yung bana? Siyempre. Ha? Dili na ito na ikuan. Kanang pare, nasa Biblia, mga asawa ko sa lamang kasawa. Maayos siyang matudlo sa iyang kaugalingon nga anak. Naagi kaugalingon anak ang pare. Unya, ang kanang pag-asawa, kabalo mo na ang asawa, imo nang pakaslan. Remedyo na yung mga babae, wala yung pakaslan. Binuwang na. Mao gani kanang babae nga imong pangasawa imo nang pakaslan kanang gipang jerje sa mga pare ya gipakaslan na kag mga anak ang pare bisan to man nato na ilang mga kon dito naay mga anak pero gipakaslan nila mao nay dako kay binuang ang Dios nagtanaw giluod na ang aluan abi nimo usa ipulo lang bahay laki mga higala una ipulo ng laki bahay kaslon una kaysa nagbuot ng kasal ang atong Diyos mismo mauna ka ng kasal sagrado na remedyo ni mo ng babae wala mo pa kasi daghang mga pare daghang mga pare ngayon sa nagsigila sila wala sila kabalo nga sagrado ng jerjer trabaho na sa ninyo kay trabaho sa ninyo karon naisgot ang simbahan nasa Biblia nga ang pangasawa ng simbahan. So nang kasala na, mo ba nang kasala ingon nga jiro nimo? Jiro nimo ng simbahan, pito nimo na imo dia. Mao na nga andagan kanang pagpakaslan ng simbahan, kanang pagserbisyo na imong simulan mo na ministro. Gipakaslan po nila ang simbahan. Ilang gikon pero ingon nga wa na sila asawa nga kagalingon nila asawa nga ilang kuanon asawan. Kanang sanglitanan gud nga kanang simbahan nga gipakaslan di yun nga imo nang jirjiron o kana di na mao pero kanang pare kayo amang di makita nimo kay di man pwede mga asawa di asawa ni simbahan di ipaipit nimo na imo di Okay. Naluoy ko sa imong asawa Jig nga naman kay imo din purpose mga asawa di kay jirjira. Delikado di. Delikado. Nooya po sa inyong asawa, mo ora ninyong sex object, delikado na. Ang simbahan Katoliko nagtudlo sige tawag pagpangasawa dili aron ang babae mahimong sex object kundi dili aron mahimong gitawag og Kristohanong banay o Kristohanong pamilya. Tudloan ang asawa dili kay jirjir lang. Ikaw jirjir wala gid ka jig ba. Nya pagkaman imong ka tanaw na mga pare.
Damay tawag ani mga kuan na mga pare nga nagjirjir tabag man yung mga anak wa magay mo reklamo katong inyong founder bisag kinsa lagi pang jirjir ato gi anakan pa gyud. Di ba? Pag mo reklamo ato, nakaso pag yung korte.